O karon mga kasama ni ang katapusang sumpay na itong sugilanon. Ani. Unya, uban ka na ako. Ha? Say ha, uy. Wa ka kasabot sa akong gisulti. Wa. Unsa may buti mong ipasabot? Ay, wa ba gini ka makagets? Unsa man ni? Imo ra kong paangkan? Dili ka makigatubang sa akong amahan ug imo kong saaran nga pakaslan? Ha? Unsa to? Kapoy balik storya, uy. Diya ka sa adbang nako, lingko diha. Kay mo kaon akong tiwas. Ngisi man ka diha. Ganina stricto kay ka. Nya karong ngisi ka. Uy, Missy. mangkakos man ka. Does this mean nga giyatagan ako ni mong kahigayunan? Basin. Mao may sugo sa baby. Dili ti ka pakyason, Missy. But you will have to work hard on it. Kaya wa pa ba ako moingon ha? Nga na-develop na ko nimo. This could be just tungod sa akong hormones. Nga gusto ko makauban ta ka kanunay. Ug basig sugo ra gyud ni sa bata. Mao nga naingon ani ko. Unya, I will make you fall in love with me. we'll see. Oh? Ay! Ivan! Ang nga nag-ialsam ako ni mo, uy. Huwag ako mo magkaon. Kaon sa ko. I'm so happy. And I miss you. Unya na tiwas og kaon. Ang kanuno na tika. Ikaw ba? Gusto kita ka kinananay, ha? Wes, bitbita ang atong plato. Babe, unya lagi tiwas og kaon. Promise, lutuan pati kag daghang tosino. No, this is enough. Sige na, dad-ana na. Ay, may ideya ko. Ha? Missy, kini masagula na sab og bas ng pagkaon nimo. Anya gipahigda na sab ko nimo dinhi sa atong kama nga may mga bas nga hubo kustanan. Og gipatong nimo sa akong tiyan ang imong pagkaon. That's the idea, babe. Nga masagulan og bahas ang akong pagkaon aron mas lami. Okay, magsugod ako kaon, ha? Missy, Missy, imong tiniduron ang tosino? Og ako ang tusukon sa maan niya. Missy, Missy, ngano? Ang tilakon maga. Nakuyawan ko, pero wabi ko mulihay, ha? Wa lagi, pero guba man kayo muna ang bi. Unsa? Ayaw, gubay mo na kung mahadlo ka. Gusto kang mabati ang naong sa itong anak? Dili na ko siya ang kunon kung maparihas siya kabati sa imong facial reaction. What? Usap ko, ha? Tusukon na ko ang tusino sa imong tiyan, ha? Unya ayaw dyo pag-react, ha? Smile dyo ka, ha? Sige. Ana, sige. Okay. Nya ang facial reaction, ha? Banti. May pahiyo man gani ko, bisag sakit. Okay. 5 pa tingali ka tuig. Una na to, sundan ang atong anak. Kaya murag, brutal makika kung magmabdos. Nang may TV na masab ka diha. Sugo man ni sa baby good. Kung ako pa lang ni gusto, dili na ko hinayon sa pagtusok ay sa amaani. Okay. Kung ako pa ni, nga dili mabdos, sama unta ini, ha? Oops! Ayaw na, ha? Ayaw na. Okay na nga, suguro ni Bibing imong tumanon. Sige, tiwas na kaon. Kiburag, padung na ko atakihon din eh.
Apo, sigurado ka na ba? Yes, Granny. Just until makarecover ko. Nasultihan ko na sila nakalaga ka na. O nga muapas ko nimo sa sunod simana. No, Granny. Di na kinahanglan nga buhaton mo ka na. Nasayad ko kung saan mo kamahal si Lolo Silo. Basta niya pagbiyak. I will be okay. Apo, usahay, love is not enough for you to stay. Granny, Ay, kabalakan ako, Apo. Kay kun kami gyud bisan makapila paghigayon kami nga magkalagyo. Busa dali ang pag-recover o pag-move on, Apo. Aron nga makaabot pa ko sa maong higayon. Granny. Lambert, husto ka sa imong gibuhat. Ang matuod nga magmahal, mahibawong mo paubos ug mo sakripisyo alang sa iyang gimahal. Who knows? Sa imong aduan, dito nimo makita ang babae nga alang gyud nimo. In every door closed, windows are always opened by God. Og dako ko pagtuo nga makita mo raon niya ang imong ikapari sa dili madugay, Apo. You are a good man, Lambert. You deserve someone nga mahalon ka usab sama sa gugma nga gipahinuod mo usab kaniya. Granny. Lo, sorry, Lo. Lo. Mas grabe pa magkang nakanggangan ako. Ako magkasal mo, luwa madayon. Ngano mas grabe mga nakahilakay na ako. Ikaw may biyaan. Lalimba. Gibiyaan masagani ko. Hindi mo hilang sa kagsama na ako. Dungan sa kay broken hearted tandoa. Ready, set, go! Ano ba magkamuhilag niya? Ay, nag-uol ko, Lo. Gianugnan ko sa paggawa ni Lambert. Pero, nauna-una po na ako nga unfair tuod alang ni Lambert kon magpakasal ko niya samtang laing lalaki ang akong gikainlapan. Kung human pa sa mong kasal ko magsugod ang practice sa pagmahal git niya o gikalimtan si Hector, no? Gana, kung malimot ka. First love never dies, baya. Teriya. Teriya! Nganong ibo magkong gibiyaan? Teriya! Lo, move on na lang, good. Badiha, move on. O magani ko makamove on sa una. Karon pa ba? Hindi kamatay na ko ka-move on. Gamay na malay na hibilin. Pila na gani edad na ko ron? Magsitinta naman tingali ka, Lo. Wasab na ko ipahay mong edad, good, kay kung magsige kag ihap, masamot makagkatiguang. So, magsitinta na lagi siguro kahapit. Mga pila na lang katuig imong pagpakabuhi, Lo. Agay, Lo, manapat na lagi karon. Kano sa lang ka nakatarong panapat na ko, ha? Karon lang kay nanungo ka manghanggawa ka. Uwa magod ko maniungugod.
Isulti ra mo ko sa tinuod. May pamatay! Ayaw lang po Lo. Kay mo larga si Lola Terry sa sunod semana. Unya, basig mo balik na po dayon sa sunod pagit semana. O yung mamatay na ka, wala siya balikan. Bitaw sa? Lo, Unsa? nahibaw na sectors na itabo, Lo. Abot lang. O, di ni mo ingno. Si Armida akong giingnan. Ambot kong giingnan na baka niya si Hector. Wala si Hector pag-ato ni mo. Wa. Aw. Nalimot ba na ko pagsulti ni mo? Nga wa na sab si Hector sa ila nun. Unsa? Kay hain man siya, Lo. Sawa pa ang adlaw unta sa inyong kasal ni Lambert. Mibiya si Hector kay... Ah! Ah! Way bata sa apo ha! Wa pagani ko mahumag istorya midaga na! Ay! Ako na lang usadere! Mahinumdum na siya ko sa akong kapakyasan sa akong ma. Tiria! Tiria, balik na yun! Tiria! Jesus! Jesus, ani! Ikaw magudi ay na! O sabay na hitabo! Hain sa Hector Larmida! Hain siya! Maunay akong problema kay wa gyud magsulting bataa kun hain siya. Unsa? Uwa siya magpahibaw ko na asa siya? Ay, wa. Siya kining nanawag. Ambila! Ako'y tubag! Lola? Hector? Hector! Hello? Hector? Gipaungan ko? Ay, unsa? Gipaungan ko ni Hector la. Unsa? Shit. Si Ane. Tingog ka to, Ane. Ingon pabitaw ko nga, di la sa ako manawag o pipila ka adlaw. Pero wagi ko makaantos o nanawagi ko ni Lola. Tuwa pa tingali sila hangtod karon sa reception. Apa na. Pero wa pa tingali sila mahuman hinungdan nga naapagyapon si Lola o ba ni Ani. Tingali sudyaan ako niya kung anong wa ko makatambong sa iyang kasal. Unsa ko? Masokista? Kay ganahan na mo pasakit sa inyong kagalingon? Kung may tambong pa ko sa inyong sakal ni Lambert o kasal, tingali pa niyog mo singgit ko itigil ang kasal. Kaya ako'y nakauna ng babayhan. Sugot pa ka? Kalikot. Isulti na sab ko sa kong kagalingon. Matay. Buang ko ini pa. Dili ba dugay? Kung magsigir akong mokmok. Human sa trabaho. Mula ko sa pagkong diretso upa uli din sa akong kipuyan. Mas makimula ako. Usod kong mga bar. Mag-enjoy ko sa life. Wala ang ngayon ako buhaton. Magpahimos ko sa kwartang kabataan. Basin ba di eh. Makita na ako ang babae nga para ginako pohon. Di na ko maka-enjoy yun niya. Usa mo lang ako. Mamabahay ko. Mag-inom. Kana. Muli angay na akong buhaton. Gastuhon ko ni sila yung babae. Ang kwarta nga akong gitigom. Alang unta natong duhaan ni. Ay.
Di na laki ko magiskot nimo. Kalimtan ta na ka. Minyo na ka. Di na ko mahimong mugukod pa nimo. Missy, niya na ta. Tungod sa inyong mansyon. Nainanok din sa mayo. Missy, Missy, What? yabot na ta. Nauli na ko! Nauli na ko! Magkanaog ka na. Ah? Magkanaog ka na. Ha? Imo na sa kundagarnan? No, no, Missy. Then come with me. Makisulti ta ni Daddy. Ingnon ako siya nga dinhi ka na mo po yung uban ako. Gustong tarungon ang tanan, tali ka na tong duha, Missy. Yes, makigatubang ko sa imong amahan. Aron sa buta ng atong kasal. Apan dili apil ni ana ang pagpuyo dinhi uban nimo. So, but, Gusto ko nga magsugod kita sa husto nga paagi. Sama sa uban. Busa, bisan isgutan ta na karon ang atong kasal. Gusto kong panguyaban ka gyapon. Mao ka na. Pauyaban ti kag tarong, Missy. okay. Gisugot na nakaingon si baby. Kanang dili na sugo sa bata ang imong pagsugot nako. Kanang imo lang yung kaugalingong gusto. Kay gusto ko nga kung maminyo na kita. Gusto kong manimuyo sa usa ka bahay nga puno sa kugma. Og magdako ang atong anak nga makita ang iyang ginikanan. Nga kay gugma ay. Pero asa man ang imong mga luha? Tungod ba kay lisod ang mahitabo nga mahigugma ka usab nako? Mao ba? Hindi, uy. Kay, na-realize na ako nga. Kung gatagan palang unta di ka o chance sa una pa. Tingali, dugay na kong happy. Sige ko pangita og happiness ug satisfaction sa uban. Unya di ay, di ay na ko makita nimo. Tinuod? So yes. Kay plus points ka na sa imong pagpanguyab na ko. Ani. Lola, wa pa kay planong mo pa uli. Ganina pa kang naghinuktok din sa sala. Nagtambo diha sa bintana. Magpaabot ko nga mauli sa Hector, Lola. Matod niya nga wa pa'y kasiguruan kung kanus siya mo pa uli, ani. Wa pa man kay siguro. Basin day og karon. Ay, si lolo nimo. Oh, hala, si lolo di ay tuod no. Gabiin na ba og siya rang usa sa amo. Nag-goal sa brabato. Sige la, Armida. Mupauli na lang usa ko. Og la, ina niya si Hector ha, nga nangita ko niya ha. Sige. Adto na ko la. Lo? Lalo sa lo? Lo, hain ka lo. May kaon na ka? Ayoko ging na, naghuwat na sa ganak ko. Unsa na ba yung orasa ha? Pasado alas 9 na bes gabi eh. Lo! Ay, tuwa tingali siyang kwarto. Ay, ako sudlon bi. Lo! Lo? Lolo Salo!
Ayaw og palabi. Makalabang ra gihapon ni ini si Selo. Akong nakaingon ka kitaki pag-usap si Lolo Selo, Lola Armida. Akong nakaingon ini. Ang ikaguli ang maayong pagpiyaw niya ni Lola Terry din sa Pinas. Gimaapas ka ni Lambert sa Korea. Akong yun ang hinungdanin nila. Ani. Lo. Lolo ko. Finally, yan nagyugos Korea. Magawas na ko din sa airport. Ug madiretso sa hotel nga akong istahan. Di lang una kumupauli sa among pinayanan ni Granny din sa Korea. Narang akong luggage. Ay, sorry. Ay, no. I'm sorry. Uwa ko magtanaw. Milahos lang ko kung duko pagkuha sa akong luggage, good? Okay, parehas na. You look familiar. Oh. Ikaw katong babae nga may offer na ko nga mubayad sa akong giinom nga bino, right? Yes. How can I not know you? I'm a fan girl, remember? Wala ko magtahom nga magkita ti kanini. So, Vacation? yeah. Ikaw? Business trip or bakasyon? Both. Depende. What do you mean? May negosyo sab ko din nga atimanon while on vacation, so both. Oh, okay. Nice to see you again. Bye. Wait, Yes? coffee? Abi ko pag minyuunan ka na. Long story. But to cut it. Dali na. That's why I'm here. Oh, I see. Business while mending a broken heart. While you are mending yours too, di ba? Tas nag-uras nga magkasulti. Why not talk about it over a cup of coffee? Sure. Nakontak na ba ni mo si Teria? Dili mo tubag. Tingaling na tuog pa. O baka, ngili na gusto makiksulti pa na ako si Lola Terry. Ay, ako na lang isuway. Tingalig mo tubag kung laing number ang gamiton. Sige. Nagring. Uwa paghihapon niya tubag ah. Hello? Kinsa ni Palihog? Teria. Yes? Ay, nasayod ka ba kung unsa na rong orasa? Magtungang gabi na. Kinsa ba kining nanawag? Si... Oh, may gawas ng doktor sa emergency room. ang kadiyot. Hello? Hello? Dok, si Lolo, kumusta? Kumusta si Lolo? Gibuhat na namo ang tanan namong mahimo, but it's sad. Nga wa na mo kooperar ang ilawas. Patay ng pasyente. Ginoo ko! Dili na tinuod. Dili ko ibabihan ni Lolo sa Lo. Lo! Lo! Ay, nagkakulolo! Okay, salti ko sa kulolo! Ana siya si Sod. Makahimo ka na sa pagduli. Lo! Lo! Lolo sa Lo! Lolo ko! Lo! Selo! Lo! Ano piyo pa man ka niya? Mata na! Ni anak ko! Lo! Mata na, Lo! Ay, siguro ba? Mata na ba? Lo! Lolo sa Lo! Lolo sa Lo! Mata na! Lo! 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 Ayoko biyahin, Lo!
Unsa man ka kadtong nanawag? Wa sab ko to baga nga akong gipangutana. Apa nakaila man siya nako? Ay, gikulpaan na hinuon ko. Dili baka kadto si Armida. Kay idara naman sab og tingog. Siya tingali kadto. Wara ba nako to baga og tarong? Ay, gisugo man tingali to ni Selo sa pagpanawag nako. Ay, pasaylo ako, Marcelo. Apan kinahanglan ko katong buhaton. Dili ko mahimong pasagdan ang akong apo nga nagkinahanglan ako karon. Apan bisan pa man ni ana. Wa nako basula ang imong apo sa gidangatan karon ni Lambert. Ay. Apan pasaylo ako. Ingon ko mula ka ako. Mato ko og bar. Ato ko sa ito maingon pero ni ara tuot ko dili sa bahay nga akong patukol para namo ni ani. Ni ara ko mag-inom. Og Obog na ko. Wala. Kita na sa kusnaw ni ani dinis paso. Yung pambitaw ko. Di yun maayo nga ideya nga mo inom. Yung nabitaw ko. Kaya imbis malimot ko ni ani. Usamot na mahinom ko niya. Kaya makita man ako siya bisan asa. Ang buang na. Buang na gitingalan ning otoka. Kaya akong otok. Buang lang ako sa pag-inom. Samtang makahimo pa ko og sa kastaas. Buang lang ako inom. Last na ni. Last na ni. Nabuhian ako ang baso. Yay ka. Wala namang gani ko'y umoy di ay. Bahala ka diyang basuha ka. Huwag man ako mahipos ni mo. Wala gani ko'y umoy. Kunya imo pa ko papuniton. Pero bitaw hug-hug ka diya. Awa buak na noon. Sayang. Naarabas si Ani ato basuha da. Saka na ko. Yay. Barag totske. Hiko-hiko lang linaktan ako. Ugang sahog sa doon. Naghiko-hiko sa doon. Baud-baud agi. Final. Di na jud ko mo inom pa. Mayani ko aron darungon ang dagan sa akong kinabuhi. Busa magtarong ako. Last na lang to na ako inom. Promise. Potlon ko na nga akong connection sa tanang tao nga makapainom lumlako ni mo ani. Le na ko manawag lagi ni Lola. Ang nawag ko pero di sa karon. Kunya na kon malimot na kunimo. Magsugo na kong tao maghatod sa kwarta og supply nimo. Promise. Promise. Buhaton, awan na buhaton kita nako. Misaan ako ko. I will forget you, Ani. It's so funny. Parehas pa kinay tag hotel nga giistaran.
So, invite pa pati ka og coffee inside nga. Di ka naman tang nangapi? Maybe next time. Papawayon taon na kas pagkakaroon. Thank you, Lambert. No? Thank you, Diane. Oh, huy. Ikaw ang may bayad sa atong kape o niya nag-thank you ka na ako? For what man? For making me forget some kadiyot how badly I was hurt. Okay ra na, oy. Parehas bitaw ta. Move on ang drama. Yeah, right. So, good night. Kadlaw na. Ah, yes. I forgot. Dali ragit kayo ang oras good when you're enjoying, di ba? I really had a good time with you, Lambert. Same here, Diane. So, I will see you around. wait. Oh, yes? May lakaw ka, ma? Not in particular. May daghan kong nahibawan nga nindot nga lugar din sa Korea. Mahimo ta kang dadon dito. I could be your tour guide. Really? Wow! So, lakas makasosyal, ha? Si Lambert Park, himuon na akong tour guide. So, see you later. Mga 10 a.m. Manuktuod ka din okay? Okay. Okay, sige. Magpaabot ko. Good. May isulti ka pa? Kaya kunuha na, istiranan ako dahil ng pultahan. Oh, Gikawatan ko ni mo gawak kanina. Wala ko magkapanagang. I'm just returning it back to you. mao ba? So sa ato pa, dili gid magpautang ang usa ka Lambert Park, ha? Okay, sige. Ibutang ko na sa akong listahan about nimo. Sige. Exchange note na lang unyata kay murag daghan pasag kog kinahanglanon nga ilista about nimo. Oh, so unsa man ni getting to know each other lists? Could be. Why not? As friends. Yeah, as friends. Managsama tang moving on. Who knows where this friendship will lead us? I'm not closing any door. Pero prangkahan ti ka. I'm still hurting. Gusto na kong makauban-uban karon nga makalingaw na ako. Someone who is easy to go with and fun to be with. O gusto ka? Who knows where this friendship will lead us, di ba? Yeah. Kung may makarelasyon magkupag-usab, gusto ko nga mas makailan ako sa babae. O gusto ko nga magsugod kini sa panagigala. Kay usa ka na kalig-on nga pundasyon sa lig-on usab nga relasyon. Diba? Karon pa lang, no, murag. I'm starting to like you na, ha? Well, I am ready to break some walls. Okay. Cheers, ugma, alang sa friendship going to something. Cheers for tomorrow. Kaluoy ni ate. Sukad kagabi, iwa na siya mapahupay. Gusto kong amaman siya pero sabay po nga makapahupay alang sa tao nga nawadaan. Hector, apo. Ikaw ang gikinahanglan sa imong suod nga higala karon. Pero nganong karon man hinuon ti ka dili makontak. Nganong wa ka pa man sa banawag. Wa pa ba ni mo mabasa ang akong mga text? Si Terry, nalimot ko. Suwayan ko siya sa pagtawag ug usab. Mamasin ko mo pakita siya din. Naandam ko na ang akong mga gamit. Mas masayo-sayo ang akong pag-apas ni Lambert sa Korea. Hello? Teria! Armida? Ikaw ba kini? Oh, ikaw ba katong nanawag kagabi?
Oh, pasaylo ako nga. Teria! Armida? Ngano mahila ka? May problema ba? Teria! Teria! Armida, gikuyawan ako ha. Ang may problema. Sultihi ko. Si Selo. Oh, si Selo? Ay, Armida, pasaylo ako. Apan hugot na ang akong hukom. Apason ko ang akong apo sa iyang nahimutangan karon. Dili ka malang bulan taon niya sa katapusang higayon. Armida, dili na kinahanglan. Magsakit-sakit lang mi sa among dughan. Dili magbalinawan si Selo kung bisan sa iyang haya. Dili ka mo pakita, Teria. Unsa to? Unsa to, Armida? Patay na si Marcelo, Teria. Patay na ang suuntang higala. Marcelo! Marcelo! Lo, lain kay ka. Mamiya naman kag talento. Dili man ka manangit. Magunsa naman ang kuron, lo. Kibiyaan ako ni Lambert. Gilikayan ako ni Hector. Gibiyaan pagod ko ni mo. Huso na ang biya ron. Gisabay na pausuan na lumba kaya kong i-block. Lolo Celo. Marcelo! Lola Terry. Pasaylo ako! Pasaylo ako! No. Ako ang hinungdan ng imong kamatayon. Pasaylo ako, Selo. Huwag ako usabahin ugnan kung ano kinahanglan ka mo palayo ni Lolo. Musa akong sa akin ang tanan la, Terry. Dili, Ani. Dili ni mo kinisa. Hanggang sa katapusan kinanawa ni Lolo. Ikaw lang ang bugtong babae nga iyang imahal na. Hangtod usab sa katapusan kong gininhawa. Si Selo lang ang akong mahalon. Selo! Selo, paselo ako! Paselo ako gipasakitan taga. Paselo ako! Oh, shit. Sa bang oras, ha? Oh, shit. Alas 9 na pasado. Ug may sabot na bang nang lako ni Dayan? Oh, si Granny. Hello, Granny. Sorry nga, karolan ako natubag, ha? Lambert, apo ko. Oh, Granny? Nganong nagilak ka? Si Selo. Si Selo. Uwa na si Marcelo, apo ko. Patay na siya. Unsa? Please. Please, balik ko na dire. Managsama kami na kinahanglan karon ni Ani kanimo, apo. Please, come back. Ha? Apo. Sige. I will be home, Granny. Thank you. Thank you, apo. Thank you. Kalma lang, Granny.
Di ko musugot ka lakip ikaw. May daw tang mahitabo. Hold on, okay? I will be home. Magpaabot ko, Apo. Salamat. Okay, bye. Oh, God. Oh, Hi. Sorry, mas sayo kong nakapangandam kay nimo. But I am willing to wait for you inside. So, can I come in? Dayan. Oh, what's with that face? Ayaw kong ina nga. Kalit ka na usab ang imong huna-huna. Og dili ka na gusto makikpanuroy na ako ron. Kay na, mamugos ra bagid ko. I'm sorry. Oh no. Don't tell me nga. Nausab gyud tinuod ang imong huna-huna. No. But, something came up. Og gikinahanglan ko nga mobalik sa Pilipinas. Asap. Ha? May dautan bang nahitabo sa imong apuhan? Wa, pero nagkinahanglan siya nako karon. Kay namatay ang lolo ni Ani. Oh, I'm sorry. Nagkinahanglan ako si Granny og si Annie. Nakasabot ko. I'm really sorry. Kinahanglan ko nga magpabook karon. Karon gyud ayon pabalik sa Pilipinas. Ako na. Kaligo na lang daan aron makapangandam ka na. I will book a flight for you to Philippines. Thank you. Thank you, Rian. Human sa lubong sa apuhan ni Ani. Dadun ko na din si Granny. Will you wait for me? Ang pangutana, kung may paaboton pa bagyod ka ako, nga mo balik alang na ako. Promise. Balikon ta ka. Maybe. Dayan. I can't give you my promise, Lambert. Kay nasayod ko kung unsa ka in love ni Annie. Mahimo sa pagbalik ni mo niya dito, mausap ang imong huna. Og ipadayon nimo ang inyong kasal. Ilabi pa gyud sa iyang kahimtang karon. No. Balikon ta ka. We'll see. Okay, oras na. Wow na tayo overtime ron. Sige, boss. Kita tao ba? Tao ba na agbiron, boss? Di ka mo ba na mo? Ting sweldo man. Pahayahay sa panagsawa. Oo, no? Oo ba? Sige. Mapas ko niya ninyo. Mag-ilis ako. Panlibre, boss, ha? Ayay. Joke. Oo ba? Sige. Librihan ta mo. Boss! Oh, Boss, ay mag-cellphone, boss ba? Dito sa barracks. Sorry kayo nga, giyon din ako siguro kay... Naibong ko gisa gitagiya. Dito mo na ko mapunitis lababo. Oh. Dagkan kik-tiks, boss. Diara, boss, oh. salamat. Sorry, boss, ha? Na-open ako. Nabasa na akong message kay... Maugi pag-open sa nako. Ako nung napislita ng message, boss. Tiks mong lula, boss. Condolence, boss, ha? Unsa? Nabasahan ako, boss, na papaulion kang lola ni mo kay namatay na si Lolo Silo ni mo. Unsa? Pagtarong, ha? Pagtarong. Boss, Shit. Wala si Lolo Silo. Si Ani. Apo, pahuway una. Duha ka adlaw ka nang way katog ug way kaon nga tarong. Sige na. Ayog ka bala ka. Dili ko biyaan din si Selo. Mahibalik usab ka to karon si Teria aron sa pagbilar. Dili na ko biyaan din si Lolo. Sa una, makonsumisyon kanunay si Lolo na ako kay kanunay na ako siyang sibatan. Karon, dili na ko musibat.
Ubanan ako si Lolo hangtod na sa katapusang oras niya din Lola Armida. Pero kinahanglan kang mo pahuway. Kaya rin ako, la. Sige. Kutawan ta na lang kaugatas. Sikpe, Lola. Mo na'y paborito na mo ni Lolo. Ani. Niya pa si Lolo sa akong atubangan. Pero gimingaw na kay ko niya. Kung mahimo pala nga mo ayaw ko. O mauban ko sa iyong paingnan. Ubanan ako sa Lolo lang. Lolo. Ani, Lola Terry. may kauban ko aron unungan ka. Ha? Kinsa? Ani, Lambert. I'm sorry. Lambert. Yan ako sa gihayaan ni Lolo Silo. Musod ako. Oh. Si Ani o si Lambert kanang nagkako sa tubangan sa haya ni Lolo Silo. Ah, shit. Ingon pa bitaw ko. Wala ko kinahanglan na din Ngano bang mipugos pa mako pag ani? Kaya dili na ako magpakita pa din ng dapita. Hangtod nga makamove on ko. Sorry. Sorry, Lolo Silo. Pero dili una ko mapakita sa imong haya. Dili una ko mapakita ni Ani. Ani lang ko din sa layo. Mulantaw na imo. Huwag mo duwaw niya ako kanunay sa imong lubong. Sorry, Lolo Silo. Here, kaon. Huwag ka kuno'y kaon-kaon matod pa ni Lola Armida. Busog ko. Di mahimo nga dili ka mo kaon na ani. Masakit ka. Ug di ka na ikalipay ni Lolo nimo. Ganahan usap kong masunod ni Lolo. Ani, don't be childish. Di na mo himuong rason ang paggawa sa imong apuhan aron magpakawa kas paglawom. Kinahanglan nimong ipadayon ang pagpakabuhi. Nawadaan ako grason, Lambert. Shit. Hay na bang may laki nga Hector, ha? Wa ba siya makatambag nimo? Sama ninyo ni Lolo. Gibiyaan na sab ko. What? Sawa pang atong adlaw sa kasal. May palayo na si Hector. Dili na makontak. Shit. Kung karos ka mas malagkinahanglan niya. Maugitingali ning akong kapalaran. Biyaan. Ani. I'm sorry. Ganun kibiyaan ko nimo. Tungod kay gikinahanglan. Dili alang nimo. Kung dili alang usab sa akong kaugalingon. Abi ko mas magmalipayon ka na nga mubiya ako. Abi ko magpadayon na ninyo ni Hector ang inyong panagkinagugmay. Pero shit, bibiya sa desya. Mag-inusara na lang ko karon. Mag-inusara na lang ko.
kumot ang akong dukan nga nagtanaw ni mo nga naghilak. Pero, naa si Lambert. Naa ang imong pana nga makaam-am ni mo. Wa ka na magkinalan sa kong abaka. Aron imong hilakan. Busa magpabili na lang ko din nga maglantaw ni mo. Victor! Oh, wagas. Ha, daan po ko. Ikaw gini, boss. Shh! Ay, sorry. Hinayin ang tingog ni mo. Boss, ganun mo ang kamusod. Daan, pagig ko nga ikaw yung lagi ni. Hinayin ang tingog ni mo. Ha? Alik, doon nga tagsud, boss. Ha? Ay, karoon pa mo kang balik. Ay, may kayo nabalitaan ni mo ang paggawa ni Lucilo, boss. Huwag kong kailan mo hapit, boss, kay kakaw-kaw mo gagod. Unya, nagtalikod pagid ka. Nagpahipir, gigidiri suok. Ninara ka din eh. Oh, pero kinalang wa kay sultihan ha. Bisan kinsa. Ngay mo ko nakitaan. Bisan pagsilula. Ayaw siya sulti. Kinalang way mahibaw nga mianhi ko. Ha? Nga naman, boss. Basta. Kinalang way masayod. Ilabi na gid si Ani. Ha? Sige, mubiyan ako. Mubalik lang niya ko. Unya, unsa oras sa boss? Mubalik lang niya ako. Pero wa pa ko masayod kung kano sa. Basig sa... Ay, basta. Ito na ko. Ang baba ni mo ha. Tako ba? Sige, boss. Bye-bye, amping. Anong dili mo siya may pabaw nga ni Anisya? Libog ko niya. Wagas. Uy, iaka raman di ay din he. Nag-unsaman ka din he. May isugo unta ako ni mo para sa pangadji o niya. Wa man ka kay lakaw. Awa naman nula. Ay, nag-unsaman ka din he ba? Ha, nagtabi rami kadiyo si Boss Hector. Oh, uy! Unsa? Din he si Hector, hain man siya. Basta malasa. Oh, milakaw na. Ingon siya nga dili pa'y pasultihan bisag kitsa ko ni Anhi siya din eh. Labi na gyud si Dayani. Aw, misulti na noon ko. Hain. Hain siya paingon kay apason ko siya. Kinahanglang masayod siya sa tanan. Hain paingon ang akong apo. Dito lulay. Aw, di lulay. Dito na bigas. Ay, diri lulay, diri. Aw, dito na. Pagtarong, oy, wagas. Dito lagi la. Sure ko, dito yun. Sorry la. Wa niya ako sustento kung may boss-bossing nga akong natugan kung diin sa paingon. Armida, may kay nabalik ka na. Diin ka madagikan ka ganina. Dugay ka mang nabalik. Gisuwayan ako pag-apas si Hector. Pero wa na ko siya hiabdi. Dinis, Hector. O guwagin sa mo pakita ni Ani. And you call that man your best friend? Lambert, Shit. apo. Karon gusto na kong magmahay. Kagibiyaan ka. Lambert. Day, muna lamig biyan mo na minteryo kay dag-uno man kayo. Ha? Sige na, Isibyo. Salamat. Selo. Dili yung tingali kita ang kilati din sa kalibutan sa mga buhi. Tingali. Diya sa langit kung magkita man ta pag-usap. Basin pa. O ginaot pa unta nga kahataga nagkatumanan ang atong mga panghandoy. Hangtod sa sunod na itong panagkita. Selo. I will take good care of Ani, Lucilo. Isaan ko ka na. Lo, digag salamat sa tanan, Lo.
Sa pagpadako man ako ka nag-inusara apan puno sa pagmahal. Daghang salamat, Lucelo. Hinay-hinay na ng miya amyatod sa imong lubong, Lucilo. Pasaylo ang dinhira ko kutob sa layo ni Molo. Pasaylo ang dili ko andam mo pakita ni Ani. Nasahid ko, nakasabot ka na ko, Lo. Sangga mayatan. Wa ka man pero nahibaw ko nga dili siya pasagdan ni Lambert, Lo. Usa din hilang ko kutob sa layo niya nga magsuntong. Hangtod na malimot ako sa akong pagpati niya. Ug andam na kumatong pagpagbalik niya. Adios, Lolo Silo. Hey, Hi. mo usa na kasi man sukad nga nalubong si Lolo Silo. Sa imong plano karon. If you like, may mong muban ka na ako sa kung pagbalik sa Korea. Ituro ta ka dito, aron malingaw ka. Bisag makadiyot lang. Oh, wait. Tubagon ko na ni. Hello? It's been a week. Apan wa ka may balik. Yes. May kinahanglan pa kong isitol din Diane. Pero, mubalik ra ko to see you. I'm leaving. Unsa? No. I can't wait to someone who is still obviously in love with another one. It was nice knowing you, Lambert. Bye. No, Diane. Don't hang up. Oh, Kung akong hinungdan nga wa ka pa mo biyag balik sa Korea. Please, Lambert, ayaw. Daghan ka na kayog na himo alang nako. Gusto na paguna-una mo og una sa laing tao. Ang imo na sang kaugalingon ang una. Hug sa pa. Ligon ka ako. Nakaila ka na ako, Lambert. Makahimo ra ko sa paglabang sa bisang unsang pagsuway sa kinabuhi. Ako pa. no. Bisag ko ni Lolo Silo, nga di ka pasagdan. Busa di ka biyaan, ani. Kung kami ko ni Dayan ang alang susagusa, magkita gyapon ni bisag asa panapita. So, may daya na nga nagpaabot? Wapo ba ka masulti, may tingod niya? Sige, istoryahan ta siya. She's beautiful, charming, elegant, and so bubbly. Nabalitaan na ba ka may tungod ni Missy o ni Ivan? Kasulunod na sila next month. Oh, so, dili gid tinuod nga bayot si Ivan? Oh my God! I'm so nervous! I don't look sexy na nga mo paso. Maklaro na ang bold sa akong tangi. Ikaw paghihapon ang pinaka-sexy nga buntis nga mo paso. Yeah. Oh, of course. Gipiligin na ko ang beach wedding. Aron ba nga makatiniil ko? Oh, I love the sun ko. Oh my gosh. The wedding is about to start na in a few minutes na yun. Wait, sa? She's here na. Ang akong friend nga tag-iya ni ining bagong abli nga resort. Ay! Mo tingali na ang bago niyang boyfriend. Kanang iyang gikauban. Niya na sila paingan din ay. Girl! Dayan! Here! Ouch! Aray, napuling ko. Hain, baby. Piya ko ito tahipon. Wala? Okay na. Dayan! Hi, beautiful! Uban ako ang akong giingon ni mo nga BF.
Si... Dayan? Oh, Hector? Lambert? Ani? Wait! Kayla mo? Wait, Hector! Ikaw ang... Ay! Unsa may sa kunin mo? Nakuha. Pero ni Ani na. Ani! Ani! Ako na alsa niya. Oh, sige. Ikaw ang bana, busa. Ikaw may katungod sa pag-alsa niya. No, dili ko niya ba na. Kaya wa may makasal. Busa ako na ang bag-o niyang best friend. Kaya gibiyaan mo siya. Unsa? Shit. Giantos na ko ang kamingaw niya sa pagtuo nga nakasal mong duha. Unya di ay? Wa di ay? Kay mi palayo sab ka? Unya namatay pa si Lolo. Nag-inusara na lang siya. Wa sa maginusara kay wa na ko siya biyay. Thanks to you. Wa na ko makatuman sa kung saad ngadto sa babae nga nagpaabot na ko. Nga balik ko na ko siya. Ug karon gikakita ko na siya sa pag-usab. Uwahay ng tanan. Kay uyab na demo. Huh? Who says? Di ba gipailan mo siya nga imong BF? Yeah, BF. Boy, friend. Engineer Hector Pinote here is a good friend of mine. Og siya ang engineer ni atong resort nga gikaslan karon ni Missy. Unsa? You mean you're still single? Actually, may gipaabot kong lalaki dito sa Korea nga wa ko to nga ha. So I remain single. Kinsay tagtungod sa pasyente? Ako. Siya, Dok. Kumusta si Ani, Dok? She's conscious now. O according sa lab test, mabdos ang imong asawa. Unsa? Mabdos si Ani? Maamahanaw niya ko! Sudo na ko si Ani, Dok. May mo ba? Oh, yeah, sure. Og mahimo na kamong mag-check out after settling your bills. Thank you, Dok. Thank you kay Dok. Excuse me. Wow! He looks so happy. Midiretso lang si Agbiya nga hawa man lang gani mananghid. So, we met again, Lambert Park. Dagan na kinahanglan nga pagsultihan na yan. Can we talk over a cup of coffee? The last time nga giimbitar ko nimo, it turned out really bad. Oh, no. Di na karon nga nakita na tapag-usap. I waited for this moment, Dan. And I want to start now with a real good beginning. Will you walk with me in every step of the way? Kung masaad kan kupta nimo kanunay ang akong kamot, og never nimong buhian. No. Dili saad lang. Ako gyud ka ng buhaton. Then let's go. Let's have some coffee. Ani? Oh, Hector. Gano'n naghila ka? Ganahan ra. Excuse me. Gawas na ko din sa ospital. Balik na si mo GF. Naangakon si F sa gawas. Nagpaabot. Hindi gawas na dito. Nagunsa pa man ka din eh. Okay ra ko. Wa ko'y sakit. Ug gawas naman ka ni ko. Outpatient ra ko. Nakuyapan ra kay nagdanghag. Okay ra magdanghag. Basta ari ra ka na ako, Madam Ag. Andam man makus pagpunit nimo. Unsa? Adto na isulti sa imong uyab. Ayaw nako. Playboy. Sa una. Pero dili na karon. Dugay na ako mi-retire. Gusto na ko mo settle down. Uban sa babae nga akong gimahal o
mamahimo ng inahan sa akong umaabot nga anak. Mabdos ang imong uyab. Dili pa mi uyab, pero mabdos na siya. Walang kinahanglan pa kung mudiskarte ini niya. Angay unta nga kanadto pa, pero mitalaw man ko. Wa ko makaingon kay nahadlo kong dili dawaton. Pero karon dili na ko matalaw pa. Andam na kong matubang sa bisan unsa nga pagsuway. Basta ikaw ban talang ka, ani? Ako? Ikaw? Kinsa di atong gisgot ang lain? Ikaw raman. Wa di ka makagets? Dili di si Dayan. Dili pa nga uyab man mo. No? Abi na ka. Abi ni mo kami? Abi mo sa gani akong nagkadayon mo? Pero dili na ta sa abi. Aritas tinuod. Tubag ako. Mahal ko ni mo o dili? Mahal. Mupakasal ka na ko o dili? Mupakasal. Oon sa piyatong dugayan. Tara. Lahos na ta sa huwis nga akong kaila. Dugay na kay ko nga naglungot-lungot ni mo. Babayana ka. Sa simbahan akong gusto, uy. Human sa huwis. Libuto na to ang tanang simbahan o pakas lang ti ka dito, ani. Si Ani Bakbakan na taga-Frisco, gabi-gabi na lang ay nasa disco. Huwag din mga higala natapos kinatong sugilanon nga naguluhan, ani. Kining mong sugilanon gisuwat ni Martes Parba Albores. Bus na direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense. Recording editor ang ditayad sound man Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.